mura Pedro. Ngalah mga lagan, kakuan dyan. Sipat sa patrabaon. Kalma kay driver. Kalma kay driver. Nayay, balaan ni mo eh. Ala, balaan kayo. Sige. Ala. Ala siya tira, lino na eh. Sila na eh. Wala na tira ka. Mas eh. Wala sila eh. Sige. Wala ya tira kayo eh. Let's go. 250. 250. Ha? Yui. Oh. Ini. Okay. Lah. Bakal silang ngikutin nanti buat baik